kabuntagon, ato ang adaygon o simbahon ang atong buhig nga Dios. So ang andam na manindog alang sa ato ang mga pag-ampo. Thank you, Lord. Salamat kayo, Ginoo, ni ini na kabuntagon. Salamat nga gitubutan mo nga magkatipok kami karon nga kabuntagon kapag hisgot sa imong nga pulong, sa imong pagkagamhanan, ug salamat usab nga ang amo nga mga pagdayi paday ka nga magadawat ni ining tanan. Lord, karon pa man ikaw mag-search sa among matag una-una ug matag kasing-kasing. Lord, kung unsa man ang mga buling niini sa iyo kami, pinluy kami Ginoo pinagi sa imong hamili nga dugo. Salamat sa pasayloan sa among mga kasalanan aron mahimo na angayan mi Ginoo nga modayi ug mosimba sa imong Lord. Kabuni kami sa imong hamili nga dugo sa pangalan ni Jesus na among Ginoo. Amen. Amen and amen. So atong pagpakatuloy nga Dios. Thank you, Lord. Duol kami kanimo amahan uban sa pagpaubos sa pagpaubos sa among kaugali magaduol Duol kami kanimo amahan uban sa pagpataas uban sa pagpataas sa among mga pagdaing magasinggit mag-aawit sa pagmaya magadaig magalukso magasayaw ang ngalan mo igabayaw magasinggit mag-aawit sa pagmaya magadaig magalukso magasayaw ang ngalan mo igabayaw Jesus magadaygon Magadaygon ka Magadaygon ka Magadaygon ka Magasinggit Mag-aawit sa pagmaya Magadaig Magalukso Magasayaw ang ngalan mo igabayaw magasinggit mag-aawit sa pagmaya magadaig magalukso magasayaw ang ngalan mo igabayaw Jesus. Salamat kaayo Ginoo niini nga kabuntagon mahimaya ka sa amo ang mga pag-awit ug mga pagdayi. Thank you Lord. Nahimog kalibutan uban sa dakuna katuyuan inigsod sa kalangitan mga bulan o kabituunan imong gipahimutan mga pag-anos kinabuhi imong gipasan alang ka namo sa kahugawan imong
akong gihinloan, kinabuhi ko karon. Nahugasan sa hamili mong dugo, walay sama, kanimo kagamhanan. Walay arang makatupong sa gugma mo, takusog angayan, pasidonggan ka. Hantod may kinabuhi, hantod may kusog, hantod may gininhawa. Sa labil ko himayaon ka, hantod ni aka. Sa kasing-kasing ko, bayaon ka ug alagaran ko. Hantod may kinabuhi, hantod may kusog, hantod may gininhawa. Sa ngabil ko himayaon ka, hantod ni aka. Sa kasing-kasing ko, bayaon ka ug alagaran ko. Hantod ni, hantod may kusog, hantod may gininhawa. Sa lalim ko himayaon ka, hantod ni aka. Sa kasing-kasing ko, bayaon ka ug alagaran ko. Yes, Lord. Yes, Lord, ako ka nga bayaan. Antod may gininhawa, Ginoo, amo ang ka nga ipataas. Amen. Sa amo ang kaliwan. Antod may kusog, antod may mga alawiton na maawit na mo, amo kini Ginoo nga ihala diha sa imuha. Karon nga kabuntagon, Ginoo, amo ihala diha kanimo, amo ang mga una-una, amo mga kasing-kasing, ang tibuok namo nga kinabuhi. Aron makasabot ni o Dios sa mga pulong nga amo ang Ginoo nga madunggan. Salamat Lord nga imuha mi Ginoo nga i-open na mong espirituhanon ng mga pagdungog, espirituhanon ng panguna-una. Alang Lord nga makiinabuhi namo ang pulo nga amo nga madunggan karon. We bless you, we honor you in Jesus' name. Amen. Amen and amen. Thank you, Lord. Magpapanginoon ang tanan. Kumusta o may buntag mga igsoon? Amen. So, yung mabuntag ko, no? Ang atong nga dahil ko, no? Atong pasalamatan atong Ginoong Diyos. Tungod kay padayon Diyos siya nga nag-atag ka na ito o igayon. Kita magpadayon sa atong mga panagtigong. Amen ba? Amen. Salamat nga naagita sa maayong panahon. Ay bisan pagani nga pagkagubot na ang tibuok kalibutan apan kita din ana agihapon kita sa nakabatong paghapon kita og kalinaw sa tuyo sa Dios nga samtang ana apatan niining kalibutan na mangalagad pa kita samtang may higayon pa. Amen ba? Amen. Kay pag-abot sa panahon nga dili na itugot ang pagsimba, dili na itugot nga mawali ang mayong balita. Muna na ang panahon nga humana ang grasya. Amen ba? Humana ang grasya na, wala na yung panahon. Bisan pag mangita kapag mga simbahan sa panahon nga maabot na ang adlaw nga ang Diyos magpadayag na sa iyang mga paghukom
sunisod na ang panahon alang sa pagsunod. No? Sa timong tanahon karon ang kahimtang karon sa nasod ng Israel, sa Iran, di ba? Kaya grabe na ang mga gigamit na nila ang mga bala nga grabe na yun. No? Kaya kausa lang, makita nimo sa kalugar, sa kasigad, sa lang kabala. Mahugno. Gani ang pero ang gipokus sa Israel o sa USA, ilang gitarget ang mga infrastruktura sa Iran katong gihimuan yun nila og mga missile, no? Mga nuclear bomb nila. Natua sila naghimog factory ana sa ilalom sa yuta. Yung underground nila. Pero grabe ang surveillance, no, sa Israel. Sa US na sila yung mga satellite system nga makita yun dito bisan sa ilalom na sa yuta, makita nila kung unsa ang gibuhat sa mga taga-Iran, no, sa paghimo o mga produkto sa mga yun sa may purpose ana, di ba? Pagpamungkag og mga nasod, pagpamungkag og mga syudad, mo na giuna gyud nila pag tira sa mga taga-Israel. Pero kini nagtuo ko nga kining tanan kabubuton sa Dios, no? Aron so adlaw nga iyahan ang ipadayag ang iyang gahom, kasundayag na niya, makita nga wala gyud gahom ang tao. Amen ba? Usa sa panahon sa atong pagsimba, atong paningkamutan nga masabtan nato og unsa gyud ang katuyuan sa Dios, no? Kinahanglan nga maghatag kita gayon sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo aron kung ato ning masabtan, magkapatulti kag pagtuo, musalig kita sa Panginoong Dios, magpabilin kita nga manitulog-anon kung kay ang tuyo niya nga magkabatong kita og kagawasan. Amen ba? Magkabatong kita og kagawasan nga mo iyang plano ug tinguha alang sa matag usa kanato, no? Usa ihangyo ang satag kanato nga paminaw ang mensahe. Anyway, ang pulong sa Dios nga akong i-share karon, ako nang itaytulan og pagtuo nga makapahimuot sa Dios. Nga maghisgot ta karon ay tungod sa pagtuo. Kung unsa ka nga pagtuo nga ana sa imo karon nga isunod, no? Ang pagtuo ngayon dire sa Hebreo kapitulo 11, ngayon dire atong basahon 11 gikan sa 1. Ngayon dire ang kahulugan sa pagtuo mao nga may kasiguruhan kita sa mga butang nga atong gilauman nga dili makita. No, mo dinay kahulugan sa pagtuo. Ang imong tuhuan katong butang nga wala pa makita, di ba? No? Verse 2 ingon diri. Pinaagi sa pagtuo ang mga tao sa karaang panahon gikahimutan sa Dios. No? Tandaan nato tungod sa pagtuo. So pinaagi sa pagtuo, nasabtan nato nga ang kalibutan gibuhat pinaagi sa pulong sa Dios ug ang makita gihimugikan sa mga butang nga dili makita. So mo na sa sinugdanan kaingon pa ang kalibutan hawang man way sulod ngit-ngit, di ba? Pero usa lang kapag pamulong sa Dios nahimo ang tanan, di ba? Nahitabo, nahatagan og kahayag. Kung matungtun-an ang Genesis chapter 1, ingon na gid ang nahitabo. Verse 4 ingon dinhi. Tungod sa pagtuo naghalad si Abel ngadto sa Dios ug mas maayong halad kaysa kang Cain. Oh, tungod sa iyang pagtuo gikahimut-an siya sa Dios ingon nga tawo matarong kay ginawat man sa Dios ang iyang halad, patay na si Abel apan pinaagi sa iyang pagtuo nagsulti gihapon siya. Kung nasangyaw gihapon kini nga mensahe bisan patay na siya, di ba? Tungod lang na sa pagtuo ng iyang gihuptan ni Abel. No? Verse 5, tungod sa pagtuo wala mamatay si Enoch, no? Si Enoch nga maoy ginikanan ni Metusela. Si Enoch nag-edad og 365. No? O si Enoch 500 ka tuig man siguro.
Pero ingon nila nga, tungod sa pagtuo wala mamatay si Enoch, kini nga tao ikuha sa Dios kaya wala naman siya ikita. Wala po siya namatay. No, wala gingon sa Biblia nga namatay siya. Pero ikuha siya sa Dios ingon pa sa Biblia. No? O tungod sa pagtuo wala mamatay si Enoch, gidala siya ngadto sa kahitasan. Wala na siya hikap lagi kay gikuha man siya sa Dios. No? Nag-ingon ang kasulatan nga sa wala pakuha si Enoch, nakapahimot siya sa Dios. No? Verse 6, walay makapahimot sa Dios kundili pinagi sa pagtuo. Kay ang muduol sa Dios kinahanglan gayud mutuo nga adunay Dios ug gantihan niya ang mga nangita kaniya. Huwag ampo ta. Langit mo wala ang Diyos, kabalik kami sa pagtuol kanina. Ang kang gihalaran o mga pagpasalamat. Kung kay padayon mong gihatag ang maayong panahon ug maayong higayon, aron kami Lord magakatigom ani nga dapit alang sa pagsimba diha kanimo. Ablihi ang among espirituhanong panghunahuna ug ang among mga kasing-kasing Ginoo. Ug hangyoon ko nga ang balaang Espiritu Santo magayud ang magpataliwala kanamo, may magtudlo o magpahinumdum sa tanan nga imong gisulti ani sa imong katawhan. Gamita akong may kasangkapan sa paglitok sa imong kamatuoran, hatagi akong kaalam sa pagtudlo Ginoo aron masabtan sa matag usa kanamo nga ang pagtuo mao gayud ang makapagpahimuot diha kanimo. Paglaom ako ay ikaw ang among kauban panahon sa among pagsimba, tingin tanan akong gilauman ug among gipangayo sa ngalan sa among Ginoong Jesucristo nga among manuluwas. Amen. So, sumala sa itong nabasa, ang atong pagtulunan dito, dito itulan ako ginig pagtuo nga mo'y makapahimot sa Diyos. No? Amen ba? So, ingon ba, mga igsuon, daghan kayong tao karon nga nagaingon nga mutuo sila. No? Aduna sila, mutuo sila sa Diyos, apan, kung makita na mo sa ilang kinabuhi, no, dili gyud nimo makaplagan ang pagtuo nga iyang ginaingon na dunay pagtuo. Dagan mo ingon lagi nga kuno na ko'y pagtuo. Pero dili nimo makita sa ilang kinabuhi bisan gani sa mga sinultihan. Di ba? Dunay mga tao nga di gyud nimo makita sa ilang nililihukan, sa ilang mga sinultihan. No? Labi na ning mga kalibutanon. Gamay sipyat, mamalikas, di ba? So dili gyud na nimo makita ang giingon nila nga doon na sila pagtuo sa atong buhing Diyos. Kay matod pa sa atong Ginoong Jesucristo, dili ang tanan nga nag-ingon kanako o Ginoo makaadto sa gingharian sa langit. Kundi kadto lamang ang nagbuhat sa kabubuton sa akong amahan nga ato sa langit, mao lamang ang makaadto sa gingharian sa Dios. No? So sa Hebreo 11, ipakita sa Biblia nga ang tao nga misalig sa Dios bisan og wala pa nila makita ang katumanan sa saad, ang ilang pagtuo nagdala kanila sa pagsunod o pag-alagad sa Dios. No? Atong susihon kinsa mga example ani nga mga giningon nga may pagtuo atong susihon, no, kung kinsa sila nga bisan sa ilang kinabuhi nahimo silang sumbanan, no, ingon dia sa na nagdala kanila sa pagsunod o pag-alagad sa Diyos. Unang punto, ang pagtuo mo ang pundasyon sa relasyon sa Diyos. No? Ano ang pundasyon? Saan ang pundasyon? Kanang haligi na maghatag o kalikon. Amen ba? Kaya anak, pundasyon man na. Eh, kung wala pa na siya, namugdo na po ng haligi. Ang simbahan, kung wala ng haligi, hugong diya sa taliwala. Muna ang atong pagtuo, muna isilbing pundasyon sa atong relasyon sa atong Ginoong Diyos. Amen ba? Amen. No? Eh kung walay pagtuo, di kung kita makapahimot sa atong Diyos. O ingon pa sa Hebreo 11, versikulo 1 atong basahon. Ang kahulugan sa pagtuo mao nga may kasiguruhan kita sa mga butang nga atong ginauman nga dili makita. No? Mao na ang pundasyon. Kaya bisan wala na to makita, pero nagtuo ta nga moabot gyud na, di ba? O, dili na to makita ang kaluwasan.
Pero nagtuo ta nga luwason ta sa Dios. Amen ba? No? Pero kung sa gikinahanglan, pagtuo. No? Pagtuo yun ang requirement. Ano lang nga makabaton kita, maangkon gid nato ang atong gilauman nga mga butang nga wala pa nato makita. Ingon pala, ang pagtuo mao ang pagsalig sa mga butang nga atong gilauman bisan wala pa nato makita. So usa ka pananglitan ang pagtuo ni Abel, no? Si Abel naghalad og halad nga makapahimot sa Dios. Ngano man, unsa day ang gibuhat ni Abel? Si Cain naghalad man pod, di ba? Tungod kay ang kabubuton sa Dios sa iyang mga katawhan kinahanglan na ang mga tao maghalad. Di ba? Pero sukwahi ang gihalad ni Cain sa gihalad ni Abel. Si Abel naghalad o pinakanindot kaayo nga hayop, di ba? Pinatambok dito sa iyang tangkalan, di ba? Kana yung tanawon gid mo walay sakit, walay kuto, walay mga kato diha. No? Nagkahalad siya og karnero nga himsog kaayo gawas. Gani lugso-lugso. No? Sa ato pa, kani akong baligya kay nindot ni. Siguro kani mga ihid mao ni akong ihalad. Dili na maugsoon. Kay kung ato makita ang gibuhat ni Cain, naghalad sab si Cain, pero wala niya pili kaya ang iyang panginabuhi mao man ang pagpananom og mga prutas. Unya gipamutang niya ang iyang mga halad dito sa basket. Na butang na siya, butang. Wala niya pili ang natambok, mga dagko, mga bunga. Wala niya pili kung unsa. Gani ang uban gipangulo na siguro. Mao nga wala dawata sa Dios ang iyang halad. No? O nga miabot sa panahon nga nagsilo siya ng Abel. Kaya nga no, si Abel naghalad ug gihatagan niya og kapililon ang paghalad. No? Usa ka liso na sa tuong igsoon. Kaya ang paghalad ay kinahanglan hatagan nato og dako kayong bili. Busa pag-abot sa panalangin, umabot sa to aron panalangin ang Panginoong Dios. Halimbawa nagtrabaho ka. Pag-abot sa sildo, unahon nimo una ang imong ikanapulo nga gahinon nimo. Di ba? Mga plura, example, daghan siya buhi ng mga baboy. Pag-abot sa panahon, kung imo nang ibaligya ang baboy, kuhaon nimo daan ang imong ikanapulo, ihalad nimo. Amen ba? Nadto sa atong Ginoong Dios. No? Ngano man, dili kay unahon daan palit ko daan kinahanglanon ako. Aya dayon ko maghalad. Dili na igsoon. Sama ka sa imong paghalad diha kang Cain. Nga wala dawata sa Panginoong Dios. Tungod kay wala nimo hatagi kabilinhon ang paghalad. Amen ba? Sabtan man nato. Ang paghalad ay kinahanglan unahon daan paggahin. No? Sa una mo na yung ginabuhat. Magsweldo lang, palit yung kudaan o mga gwapo nga gamit para sa balay. Pero pag abot sa tinghalad mo na, Lord, mo na lang nabili ni mo, Lord. Sinsilyo na lang ang imong ihalad. Dili na wala na naibili nga paghalad. Amen ba? Yun din nga mga igsoon nga, ang paghalad ni Abel, kabisan patay na si Abel, nagsangyaw paghihapon siya sa kamatuoran. No? So, si Abel naghalad og halad nga makapahimot sa atong Ginoong Dios. So, ang tinuod nga relasyon sa Dios nagsugod sa pagtuo. Muna ang tinuod nga relasyon sa atong Ginoong Dios. Ikaduhang punto, ang Dios mahimuot lamang kung adunay pagtuo. No? Kung iyan ka nga na kay pagtuo pero wala ka na sa buhat, ingon diya patay ang imong pagtuo. Amen ba? No? Kaya ang Diyos mahimot lang kung adunay ka pagtuo. Basahon na to ang versikulo 6. Ingon dire sa versikulo 6, walay makapahimot sa Diyos kung dili pinagi sa pagtuo. Kaya ang muduol sa Diyos kinahanglan gayud mutuo nga adunay Diyos gantihan niya ang nangita kaniya. Amen ba? Nabay ganti?
gantihan ang mga nangita kaniya. No? Bisan di nato makita ang Dios, pero kung mangita ka sa iyang presensya, atong pangitaon, atong panganduyon ang iyang presensya, muganti gyud ang Dios kanato. Amen ba mga igsoon? Amen. So, mo na igsoon nga ang tinuod gyud nga relasyon sa Dios is mao gyud ang pagtuo, no? Kay kung walay pagtuo, dili gyud kita makapahimot sa atong Ginoong Dios. So, pananglitan o example ang ginabuhi ni Noah, di ba? Nagtukod og arka si Noah bisan wala pa siya makita og baha. Di ba? Walay baha sukad nga nahitabo, sukad gimugna ning kalibutan sama sa baha nga nahitabo nila ni Noah. 120 ka tuig niyang gitukod. 120 ka tuig nga walay ulan. Sa gisaway sa mga tao. Nabuang naman ning tawana. Sige ra manghihapon pag sulti nga dunay baha nga moabot. Sige ra pangdani og mga tao, tabangi ko ninyo nga magtukod tag arka, no? Magkuha tag kahoy dito sa kabukiran. Itukod nato og imong arka nga may gisulti sa Dios kanako. Kay aron kitang tanan mga luwas. Pero wala gyud buto ang mga tao. Di ba? Pila ka tuig? 120 ka tuig. Pila ka tuig niyang paabot. Sige na siya ampo, matag adlaw nagsangyaw siya sa pulong sa Ginoo nga moabot lagi ang paghukom, mga igsoon. Moabot lagi ang adlaw nga mobaha. Unya tungod kay sa dakong hulaw. Kinsa bagoy makatuo, no? Kita ka do nakatay mutuo ka tana. Nga ubot mong baha, anong bukid man eh. Di ba? Di ba sa panahon sa pag-abot sa adlaw sa gihimong paghukom sa Diyos pinagi sa tubig, yablihan niya ang manggaan sa yuta, matod pa tanan nga mga may suok-suok, hindi buhagay ang daghang tubig, no? So nasayran nga ang pinakataas nga bukid sa tibuok Israel o sa tibuok kalibutan, di ba? Tibuok kalibutan ang Mount Ararat ang pinakataas. Amen ba? No? Dito sa Mount Ararat, sa kinaibabuan sa tubig, sa laod na, naglutaw-lutaw ang arka. Hangtod sa paglabay sa 40 kadlaw, nasangit ang arka sa bukid sa Mount Ararat. Di ba? Dito. Kunya, paglili niya, nakita niya nga murag dako pang tubig. Una niya gipagawas ang uwak, wala na niya balik. Asang uwak ni panulong, nanuktok sa mga matas, mga patay. Di ba? Nangaon og mga patay ang mga uwak. Sa sunod na pod nilabay na pod ang pila ka adlaw. Nigawas na pod si Noah, nilili na pod siya sa bintana, kung gibuhat niya nga bintana, iya na pod gibuya na sa salapati. Pagbalik sa salapati, nagdala siya og lunhaw nga sagdot. Nagpasabot na nilurang na ang baha. Amen ba? Nilurang na ang baha. Pinasulod sa 40 ka adlaw nga doon na pa'y tubig, hantod nga niundang ang baha. Nanggawa sila, pipila lang ka tao ang naluwas. 8 lang ka tao ang naluwas ng igsoon. So nagtuo ko nga kitang tanan kung muna tayo pagtuo, di nilang 8 ang atong maluwas. Amen ba? Amen. Sa karong panahon na, maningkamot ang aduna po tayo maluwas. Madani pinaagi sa pagpaminaw sa pulong sa Diyos. Magdala tayo mga bisita. Aron di nilang 8 ang maluwas. Kaya sa panahon nila ni Noe, bisan sa kadagan sa mga tao, wala mo to, dagan usab ang nangalumos. No? Ihukman pinagi sa tubig. 8 katao gikan kang Noah sa iyang asawa, sa iyang 3 ka mga anak, o
ang mga asawa sa ilang mga anak. Suwalutan ang katao. Sa Kung ang mga mananap na walay kwenta, ang mga mananap, na walay labot sa gani kawasan. sa kadaghan sa manap, duha-duha lang gani ang ipasulod, di ba? Tagduha ra gipasulod. Duha ka sa lapati, duha ra ka uwak. Bunhok. Dala Oh, yung apil bunhok, apil mga lamigas, tanan, apel bitin. Yun sa Manila pagkabuo. halas. Ha? Bayi ug laki. Ang lumigas. Daan naman ang gimugna sa Genesis nga. Gingon dito nga ikaw mo dumala. Di ba? Sa mga mananap. Ikaya ni gikuman nga. Ninuwa ang nga ikaw. Ang gahom sa Ilipante Diyos ka, na- duha ra ka po. Oh, upat na mo. Balik na duha. Apel ang mga bako nga Tanan. Basta kay tag duha-duha, bay og laki. Di ba? Oh. Murag usabot, makita nimo sa video ba nga kana sa lida bitaw nga murag na inisabot nga mga mananap nga duha ra gyud nagpalit dito. Paris-paris sila nga kita ra gyud duha. Padulong gani ni sa kaluwasan duha-duha ta partner ta magtiayon siguro. Di ba? O di mga batanon pa. Pasulod anto dito ni daghan. Unya ipangbuhian puting daghana. No? Tungod kay muna ang plano sa Dios ang iyang mga katawan maluwas sama usab sa nahitabo sa nahitabo kang Noe. So kadong punto o ikatulong punto. Ang lison, ang pagtuo nagpasabot nga musalig kita sa Dios bisan dili pa nato makita ang resulta. No? Pero nito o gani si sinuwa nga wa pa siya kitag baha. Mabot kining baha. Mo na nga maningkamot gid ko nga mahuman gid nako ni akong tahas ang giingon sa Ginoo nga maghimo og arka. Unya nalimot siya nga wa day niya himuig sirado ang iyang pultahan. Wala siya kabalo kung saon pag-open. Nga ang kaluoy sa mga tao, nung i-abli ni pultahan kay musulod ni. Wa pa ko kabalo kung saon ni pag-abli. Kaya ang Diyos day naghimo og lak. Diba? Wala man niya butangi uglak ang putahan. Kaya wala man siya ini nga butangi uglak. Kaya para wala na yung makasulod. Naghimo lang yun siya sa iyang sumala sa gipabuhat sa iya. Iyang gikumpleto na ay putahan pero wala ilak. Pero nga nung di niya maabri. Nga iyang tang pasudlon ang mga gustong musulod. Sorry. Wala yun. Wala yun. Di na yun maabli. suon wala na luwas mga parente. Usa di na baling ang uban dili mo tuo pero mabot yun ang panahon nga makatuo din na sila. Amen ba? No? Kaya ingon pa ang pagtuo nagpasabot nga musalig kita sa Dios bisan dili pa nato makita ang resulta. Ikatulong punto ang pagtuo nagdala sa pagsunod sa Dios. No? Una ang pagtuo pareha nato kami tuo mi nga sugo ni sa Dios. Muna nga maningkamot mi dinhi nga makanhi mi diri aron nga makasangyo gimis pulong sa Ginoo. Kay dili pa man moabot ang atong Ginoong Hesus, dili pa man pabalikon sa Dios nga Amahan kung dili masangyo ang pulong. Di ba? Kung dili masangyo ning Biblia, dili pa siya mobalik. No? Pero pag tutob sa masangyaw na gyud ni sa tanan nga makasukan, masayod na ang tanan. Una na pabalikon ang atong Ginoong Jesucristo. Busa mutabang ta nga masir nato ang pulong sa Dios. Amen ba? No? Na yun ba? Example, si Abraham, no? Libiya sa iyang lugar tungod sa pagsunod sa Dios. Si Abraham walay anak, di ba? Mo na atong amahan, no? Ang father of faith. Amahan sa pagtuo na si father nga Abraham. Ano nga lang si father Abraham? Baog ang iyang asawa na si Sarah. Sarai ang pangalan. Wala na, daot na ang taguangkan. Unya, tigulang na sila. No, tigulang na si Abraham. Pero giingnan siya sa Dios. Biya sa imong lugar. Biyahin na imong dapit. Biyahin imong mga parente, imong mga ginikanan. Adto ka sa lugar nga, wala nimong masayri. No, kita ka, ano?
Nahinumdum ko sa among panahon sa una nga dito sa Usamis. Mura ko gi kalit lang ko biya dito. Kay mura gyud pahawaan gyud ko ditong dapita. Biya ang lugar na. Adto sa dapit nga asa ka na ko dadon. Dala na ko ang usara ko kabag na kung sininga. Akong duha ka anak kay nabilin man tong usa. Si Mark nabilin man. Ilan akong bag na dala. Unya balik ko dress booking doon, tanaw ko dili magiging nagpuyo sa una, pero wa gid ko masayod unsay akong kaugmaon dili nga dapit. Samot na nagpuyo ko Valencia. Nakaingon mabubi baka ko ning lugar na wala mo kuma sito gid pag-ayo aning lugar. Pero tungod kay kabubuton dahil sa Dios. No? Iya kong ipadala din nga dapita. Antod nga wala ko magtuo nga gamiton ko sa Dios. Karon na master. Pero tungod kay sa pagtuman nato sa Panginoong Dios, mahitabo gyud ang wala nato damha. Amen ba? Dunay mga pagsulay. Dunay mga kasakit, mga pagkanto sa imong maagian. Yun na. Matayan ko anak. Matay akong inahan. No? Pero tungod kay nagpadayon man ta. Doon ay buhaton ang Diyos. Atong mga tagsa-tagsa. Amen. Si Abraham giingnan lakaw lagi, biyai lagi na imong lugar. Kay adto ka sa dapit nga ihatag nako sa imong mga kaliwatan. Kaliwatan nga iguwang na siya iyang anak, iyang asawa walay daot na ang matris. Kung reklamador pa to siya, mayroon siya kung kaliwatan yung ingon nga baog man ko. O baog man ang asawa. Ikulang naman ko. Pero tungod kay pag doon na siya pagtuo, iyang gituman ang nabubuton sa Diyos. Bibiya siya sa ilang dapit. Idala niya ang pagkumangko na silot. Di ba? Hindi panalanginan sila. Didagan ang ilang mga kahiyupan kung nadato sila. No? Dito. Nakabaton siya anak. Kagingan man siya nga makabaton kayo anak. Si Abraham. Gisulay pa nga siya. Di ba? Si Isaac na iyang bugtong niyang anak. Gingnan pag sa Ginoo kung tinuod gyud ka nga na ipagtuo. Bisulayan ti ka rin. Dada na imong anak dito sa Mount Moriah. Dada na si Isaac dito. Kung ihalag na sa ako pinagis pagsunog. No? Gituman man niya, wala. Gituman niya. Kasamtang naglakaw pa sila. Ingon taon si Isaac, tay, nasa may atong halag. Ingon siya ang Ginoo mo'y maghatag. Wa si kabalo si Isaac na siya dayang ihalag. No? Uban sila. Mupay gadag salong. Anong salong bitaw ano? Tagub man sa kanang kanang mga pine tree nga pasan siya. Ano atong ihalad ani tay, wa ka magdala. Ay, ang Diyos maghatag anak. Pagabot dito siya day ang gapuson, siya day ang sunugon ipatungtong dito salong. Pero tungod kay nagmasinugtanon siya sa Diyos, nagtuman sa kabubuton sa Diyos, ang iyang pagtuo, maghatag pa siya laing Isaac. Di ba? Pero sa diyang iyan ng buhaton, nadungog siya niyang tingog sa Diyos. Abraham, ayaw na hilab yung bata. Kita na nako. Kasayod ko kung ansaan nasa imong kasing-kasing. Kuha ang bata. Paglingi niya, kita siya dito, dako kayo sa laro nga nasangit sa diri ang sampinit sa tuwa kay bulunsari naman. Ang gitawag sa Biblia nga sampinit dito, tag-ana katag-as ang mga tunok, bagon. Di ba? Ingani kadagko ang tunok. Nasangit dito ang sa laro, anong gitawag der. Yang ikuha mo yung isunod. Ipanalangin siya sa Ginoo. Si Isaac nakabaton og anak nga kaluha. No? Sa diyang naminyo si Isaac na iyang bugtong niya nga anak, usa lang kabog anak niya, nanganak og kaluha, mo na si Jacob ug si Esau. Kunya gipanalanginan pag-ayo.
ang iyang kaliwatan hantod midaghan ang katawan sa Israel. Pinaagi sa kinabuhi ni Jacob. Amen ba? Nagtuo ba ta nga gihimo ni sa Dios? Nagtuo sad ta nga buhaton ni sa Dios para nato. No? Ingon na si Abraham nagmatinumanon. Ibiya sa iyang lugar tungod sa iyang pagsunod. Laing example, si Moses, no? Si Moses mipili sa pag-alagad sa Dios kaysa mga bahandi sa Ehipto. No? Unsa man dai si Moses? Si Moses usa ka Hebreo, anak sa Hebrewanon. Di ba? Unya ni atong panahona. Tanan nga ipakatawa anang panahona, ipapatay. No? Unya gitaguan sa inginan tulo ka bulan. Si Moses, di ba? Taguan sa ilalom sa kuan, kanang katre, kanang di magidungog magbanungo ang hilak ba? Kanang paghilak sa mga bata kay badunggan na ay nagbata diyan ang hilak, pati na. No mo may order sa hari. Patyo na ni mga bata nga natawa ni mga panahon na. Yung si Moses, lain din ni mga Mosesa ni. Di na mo. Gatong Moses nga gipaanod sa pagisud bukag o sa basket, di ba? Punitan sa anak sa prince. Ibutangan nagpalutaw, ibutangan asfalto ang kilid para dinhi usulag tubig. May mong waterproof, gitakluban. Kunya, isunod-sunod ay ni Kura yung magulang, isunod-sunod, kikinsay magkuhan eh. Nakitaan sa mga kanang mga kandidata sa anong mga babae ng mga kauban sa anak sa prinsesa. Ang una nakita ka ito Mga alipores. oh, di inan nga, uy, mang nalagi, nagbukaw niya ka bata. Grabe, di, iyang gini. Ako ning kuanon, ako ning isipon nga anak, ako ning atimanon. Padakon ko kini. Sama sa prinsipe. Diba? O di nakuha si Moses. Gikuha sa prinsesa giadap. Wala na himo nga hari nga mo magpapatay. Iyan ang mga anak mo. Nagkuhan nga padakon ko ni nga isipon ko ni nga akong anak. Niduha sila sa anak sa hari. Nagdako parehang edad. Unya, giisip siyang anak po sa hari, di ba? Unya niya itong higayon na samtang siya nagdako na sabtan niya. Nga Hebrewhanon na siya. Dili siya anak sa prinsesa o sa dili siya anak sa hari. Nasabtan niya. Munang pero gipapili siya. Gipapili siya sa Ginoo. Di ba? Sa may mong palabihon. Kanang mga bahandi diya sa Ehipto nga ihatag sa imuha. Yung una, dili na ako ni, pilion. Pilion ako. Luwason ako ang mga Israel. Giginginan man siya nga, dada ang akong mga katawan nga muna ang Israel. Luwasa sila, dada sila dito sa Kamingawan. Magituman ni Moses, di ba? So si Moses, tungod sa iyang pagtuo, gipili niya ang pag-alagad sa Diyos kaysa mga bahandi sa Ehipto. No? Imbis nga makapanag-iya siya mga butang dito sa Ehipto, daghan ang mga bulawan kay ang Ehipto man ang pinakadato nga country. Pero tungod kay nagtuo siya sa sugo sa Diyos, wala siya pilihan ang mga bahandi. Ipili niya ang pagtuman, lumubot sa Diyos. Mao na gipangunaan niya ang mga katawan sa Israel. Kaya ang tinuod nga pagtuo, makita sa pagsunod o sa pag-alagad sa atong buhing Diyos. Amen ba mga igsoon? Amen. So, ang pagsalig sa Diyos, kay ang Diyos matinumanon o nagbalos sa mga nangita kaniya hatod pa. No? Sa verse 6, atong balik kong pagbasa. Verse 6, yung dili walay magpahimot sa Diyos kung dili pinagi sa pagtuo, kay ang muduol sa Diyos kinahanglan gayud mutuo nga adunay Diyos ug gantihan niya ang nangita kaniya. Mga mga igsoon, ipapili ta sa Ginoo kung kinsa gyud ang atong pangitaon.
ang iya habang gingharian o ang mga butang ning kalibutan na. No? So, mao nga kita mga igsoon, kita usab mga tinawag sa Dios sama sa mga naunang mga katawan. Di wala na tay laing hisgutan pa nga mga tao sa Biblia. Kay bisan gani kung atong subayon kaning tibuok kapitulo 11 naghisgot na sa mga tao dunay hingpit ug ligpon nga pagtuo ngadto sa atong buhing Dios. No? Kung atong subayon, lakip na nila ni Josue, lakip na nila ni Satan, bisan pa gani kato si Rehab na usa ka babaeng nagbaligya sa iyang dungog tungod kay nagtuo siya nga dunay buhaton ang Dios. Di ba? Iyang gitabangan ang mga Israelita ang makagawas. No? Naglaon ko nga doon na tayo mga nakatunang karon nga kauntagon. So atong manindog tao, atong awitan ang atong buhing Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Ang Diyos man ang atong lalampanan, atong awitan ang atong Ginoong Diyos. Dalampanan ka, O Diyos kasagugman, ang kalinaw kung nabatunan, ihalang sa imong giliran, pagkabutan mo, Ginoo. Dalampanan ka. Dalampanan ka, O Diyos kasagugman, Ang kalinaw akong mabatunan, dihalang sa imong kiliran, pagkabutan mo, Ginoo. Sa makausap pagson. Dalampanan ka, O Diyos kasagugman, ang kalinaw akong mabatunan, ihalang sa imong kiliran, pagkabutan mo, Ginoo. ikaw ang dalampanan ko. Yes, Lord. Dalaygon ka o magkakahong nga mong Diyos. Nining taknaa sa kabuntago. Nagabalik kami sa pagduol kanino. Aron paghalat o mga pagday o mga pagpasalamat. Salamat o Diyos sa mensahe nga mong ipapot ka namong Ginoong Diyos. Inaagi sa pagtuo. Among nabatunan, Lord, akong mga pag-ampo, gabutangan mo ug hingpit nga pagtuo, ang among makasing-kasing, iman Lord, ang lig-unon ang among mga pagsalig kanimo Ginoong Diyos, samtang ana pa kami niining kalibutan na. Ikaw Ginoo mugiya kanamo, pinagi sa imong balaan nga Espiritu Santo, aron Lord makalahutay kami hangtod sa imong pagbalik. Tig-una kami sa bisan unsa man nga mga pagsulay nga mabot sa among mga kinabuhi. Dasiga kami Lord, uga kuha ka namo ang mga kaluyahon, kuha sa mga kasing-kasing ang kalaay sa pagpangalagad kanimo, ug itugot ka makabaton gyud kami, ug hingpit ka pagtuog pagsalig, ug dili kami mahimulag ug misalaag sa among pagpangalagad kanimo. Ani ang imong mga anak, Lord, ang uban wala makadangat kini Ginoo tungod sa panginabuhi sa imong mga katawan. Ang mga amahan sa panimalay aning adapit, Lord, ikaw magapanalangin sa ilang pagpangitag panginabuhian. Ihatag kanila ang maayong panglawas kanunay ang kusog ug kanunay kang mugiya kanila aron makapalagan nila ang mga grasyang ilang kinahanglan magamit alang sa adlaw ng pagkinabuhi. Labi na gyud sa pag-alagad kanimo. Panalangin usab ang mga anyahan sa panimalay nga niya karon, Lord, sila ang magatiman sa ilang mga kabataan. Paghahatag ka kanila usab og kalig-on
dugang pagsalig kanimo aron makalahutay sila ug kaming tanan magpadayon sa among pagpangalagad kanimo Ginoong Dios. Naglaom sa pato Ginoo kini dapita ikaw ang mga panalangin sa tanan ng mga opisyalis sa ginahimo karon nga panagtulong panaghiusa sa mga pangulo sa mga lumad. Ikaw Lord ang pagpatiniwala, ikaw ang mamuhat sa ilang kinabuhi. Aron Lord ang kalinaw mag-am ko na mo ani nga dapit kaming tanan magkalahutay magpadayon sa among pagalagad kanimo. Bugos ang akong pagtuo naglaom akong gidungog nimo sa langit ang akong mga pag-ampo. Imo kami gipananginan lakip ang among panginabuhi sa ngalan sa Ginoong Kristo ang among ululuwas. Amen. Amen. Manglingkod ta. Palihog mag-insulta no, nato sa kanang bahin sa akong panibahon, kahit sa offering. Wala ko padalag antipara. Pero sige lang, malakay tritin. Ako man ang favorito nga verse, no? Andam na ba nga doon natin pagtuo? Mga igsoon? Amen. No. Na. Sa anata sa atong tayo sa offering nga pagkahisgutan karon makita nato ni sa Malakay kapitulo 10 verse Malakay 3:10 kapitulo 3 versikulo 10 nga nag-ingon nga dadaan ninyo ang tanan nga ikapulo ngadto sa templo kay aron dunay pagkaon didto umingan pagid ang Ginoo sulayi ako ug makita ninyo nga abiyan ko ang mga bintana sa langit ug ibubo ko kaninyo ang mga dagaya nga panalangin. Amen? Amen. Mutuo ba ta mga igsoon nga buhaton ni sa Ginoo sa atoa? Amen. Amen. Dili po ni mahitabo sa atoa kung wala tay pagtuo. Muna nga mukuan kita sa Ginoo mo. Mutuman ta sa giingon sa Ginoo kay sumala sa giwali sa tong pastor nga kinahanglan nga mutuo ta o mutuman sa balaod sa Dios. Kay ang magmatinumanon makadawat og mga panalangin. Kinsay gusto panalangin? Amen. Andam na babatang muhatag? Amen. Amen. Sige no, makapanghatag na ta mga igsoon. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. Give thanks. Salamat Ginoo Yes, sa Lord. imong pagkamaayo sa matag usa. Amen. Lord, among lauman nga ikaw gyud magmatinud-anon bisan kami wala nagmatinud-anon pero ikaw ang unang nagmatinud-anon nga kanamo. Amen. Ug among lauman Ginoo ang imong mga pulong nga ikaw gyud magahatag kanamo sa pilo-pilo nga mga panalangin usa akong mga pag-ampo Ginoo sa imong katawhan diri sa namnam nga panalangini ang tanan nga mga kamot nga Amen. nagahatag kanimo Jesus' Ginoo, name. nga naghatag balik halad nga na kanimo Ginoo nga imuha silang dublihon Ginoo ang ilang mga pagpaningkamot ug panalangini ang tanan nga mga kahago ang ilang mga pagpatulo sa ilang mga singot Ginoo panalangini ang tanan nga mga source of income Lord labi na Amen. dito sa mga mag-uuma Ginoo ikaw magapanalangin sa ilang mga tanong nga maghatag og daghang mga abot sa ilang mga sahod
bisan pa man sa mga trabaho, nga dunay promosyon, Ginoo. Amen. Bisan pa man, Lord, sa mga negosyante, ikaw magapanalangin, Ginoo. Natagaan nimo sila og daghan nga mga customer, Ginoo, sa mga Amen. adlaw. Salamat, Ginoo, dalay kang ikaw sa walay katapusan. Ang tanang dungog himaya akong ibalik sa mga tubangan sa pangalan ni Jesus. Amen. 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 So, ato ta sa atong mga pahibalo. So, ang 22 man, March 22, ang magwali kay si Mama Flora. Dayon, ikaw ang magwali, sis. Praise and worship. Pagka mauni ang atong andaman kay kuanon ta, anion ta sa ato nga pastor na dili na siya OIC, siya na gyud ang pastor. So gusto niya nga makasuroy or nakadto naman sila sa pangantukan. Wala pa man siya dinhi, siya ang magwali karong March 29 katapusan. So kuan siguro alas 8 gyud na siya magsugod dinhi kay para maka-open pud ta dito sa Sagulayan. Mao na ang atong i-attend sa mga pag-ampo. So alas 8 naana ta din